everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Mugawas ka una. Ha? Gusto ko na kong mag-ilusara din sa kwarto ni Silis. Unsa? Gusto kong maging upa ni Silis. Bisan sa huna-huna lang, Helena. Sir Alejandro. Lakaw na. Gawas lang una. Ug ayaw pasudlig lang tahaw kining kwarto ni Silis. Oh, sir. Silis. Silis. Kunhain ka man karon. Balik na ako. Balik, Silis. Laibaw ko. Dako kay kugsa nimo. Ug kining maungsa ang nagpaantos na ko og maayo. Ginoo, kung tinuod man ang ilang giingon nga ikaw lang ang makahimo sa paghatag sa mga imposibleng butang nga pangayoon sa tao. Pangayoon ko nimo nga imo lang untang ibalik si Silis sa akong kinabuhi. Kaloy sa ni Sir Alejandro eh. Huwag na siya kalipay siyang kaminyoan. Helena, Lando, gibiyaan mo sa sud sa Sir Alejandro? dili siya gusto magpatugaw. Nangahubog na sila sa sud. Mao ba? Kinahanglan nga magbantay ka. Nga naman. Gisugo ni Ma'am Julia si Manang nga panid-an mong duha sa Sir Alejandro. Hugaw si ko na una. Wa na limpyo ang mga hunaan ng duha. Bahala na sila. Di nimo mahimong ibaliwa lang si Ma'am Julia. Ang Ginoo ray mahibaw na ko, Lando. Kung iyang tugutan ang mga dautan, nga mulampos silang dautan tinguha. Aw, wa ko'y mahimo. Ma'am Julia, Oh, hay naman sila si Alejandro o Helena. pituang man sila sa bahis mga katabang sa luyo. Unsa? Pero ayaw gugawin mo nga nauna, Ma'am Julia. Uy, kay wa man sila daotang gibuhat ba? Gihatodan ni Helena si Sir Alejandro sod sa bahay. O unya, migawa si Helena o sila si Lando ang nagsultianay. Nagsulti ka sa tinuod manang? Wala si Ma'am ay, ngano da ay. Mahimo day kang atikon, nga mas atik pa man ka na mo. Ikaw bang tiguwa nga ka? Wag yun kay ayong sinutihanda. Daan pagid ka sa una. Ay, ma'am, wa pagid ka maanad sa kong batasan. Nga ingon ini namang kusukad sa una. Nga di pata ka, ma'am. Indang sagpa! Ay, hala, may gibuhat man di kuskusina, uy. Ako una ning atimanon, ma'am. Makalagot, hangtod ang katabang wa na'y batasan. Di man ako ugma. Magsusin ako kinsa na gyud ang tagiga sa bahay ni Silis. Salamat, Lando. Ganahan ko nga paliton ni. Bitaw no? Ano pun kayo among dapit? Unsa man mong duha? Oh. Nanibat mo sa mga trabaho unon? Di adin niya akong trabahoon, Ma'am Julia. Nagpahatod ako din ni Sir Alejandro. Pahawa diha. Ayaw pagsod, ma'am. Aray! Ayun na nagbulutan si Helena, Ma'am Julia. Ayaw mo pagbuot kung unsay akong buhaton din eh. Kaya ako ning bahay. O kung gusto kong musod sa bahay sa mga katabang, makahimo ko. Sa ako nang giingon dili ka mahimong musod. Kay dili magpatugaw sa Sir Alejandro. Hoy, panuway! Ayaw ba init ang akong ha? Musod gyud siya. Pasag dinala siya. Alejandro! Abli, repultahan sa katabang! Dili ni mahimo. Alejandro! Abli, kinipultahan! Alejandro! Ma'am Julia! Sa ba?
Di lagi na magpatugaw si Sir Alejandro. Ayaw pagbuot na ako, ha? Alejandro, usabi mo gibuhat sa sud sa kwarto sa katabang. Gusto siya kalinaw diha, ma'am. Gusto siya mag-inusara. Ikaw, no? Ikaw ba? Hilas na gyud ka ikag sinultihan. Mura og ikaw na nakatagihan ni Alejandro. O saman, gusto ka nga may mong batanong kabit ni Alejandro? Lahit nagbatasan, ma'am. Kung ikaw ganahan nga magpakabit sa tao nga way gusto nimo, ako dili. Gawas pa, dako kayo og respeto sa kong pagka-nurse si Sir Alejandro. Busa, dili mahitabo ngayang pahimuslan ng among kasuod. Labaw sa tanan, si Celes ang tinuod nga tag-iya sa kasing-kasing ni Sir Alejandro. Og wa ni makailog, anak. Kanimal ba nimo? Kusog ka na kay mutubag na ako, ha? Bantay ka na ako. Nga naman, ipapatay ko nimo? Oh, Nakailan ako sa nagsugo sa mga kawatan. Nga misaka din hi Ma'am Julia. Ebidensya na lang ang kuwang. O klaro kayo, nga ikaw ang utok sa tanan, Ma'am Julia. hoy! Ayaw patakag pa masangil, ha? Dili ni pa masangil ako, ma'am. May nangita na sa mga tao nga misaka din. Og midunggab ni Lando. Og sa taong gusto mo maambush na ako aron pati. Og kung makita na siya, kamo na sa mga magatubang og dakong problema. Huh, hilong demonya! Sibat ka lagi. Helena, nasuko siyang mayo. Wa na ko mahadlok ni Lando. Panahon na nga makabaw si Celes niya. Helena, ihatod ko sa kong kwarto sa bahay. Sir. Matawag ka na, Sir Alejandro? Oh, og salamat sa imong pag-abog ni Julia ganina. Nakabati ka na mo? Nakabati ko sa pagsige niyang pukpuk sa pultahan. Mao ba? Lakaw na. Enjoy sa parte. Mopahaway nila sad ko, sir. Ikaw ang maibaw. Good night, sir. Good night, Helena. Animal gyud kining babayana. Unsa gyud kay gisaligan ining Helena nga kusog mang mutubag-tubag na ako. Oh. Sorry, nga na ko makaatiman nimo. Okay na. Julia, kinahanglan mo lang kang Cebu ba? Unsa? Magunsa ka man sa Cebu. Nanawag na ko ang akong ipamalihog sa pagsusi sa mga prasuhan sa Cebu. Unsa? Ug nahibaw lang siya kung hain ang prasuhan si Liz. Unsa? Kinahanglan personal ako susiyon, Julia. Okay, sige. Unya, dili ka lang manangid ni Alejandro? Mamahaw na ka, sir, ha? Oh, Niyang imong cellphone, sir, oh. si Franco. Hello? Franco? Alejandro, nanawag ko kay doon ako emergency nga tuon sa Cebu. Oh, mao ba? Akong parente sa Cebu namatay o nakita na ko ang ako makaliwat. Oh, sige. Ayaw ka malaka kay doon na may matiman sa itong negosyo. Oh, sige. Pag ayo-ayo. Manawag lang ko rin mo kung mauli na ko, Alejandro. Oh, sige. Salamat. Bye. Nakakita ka ba ni Julia? Uwa pa, sir. Pangitaagid si Celes, ha? Oo. Gisbe. Nahibaw naman ka nga. Kuno kay ko nimo. Kana ba? Unsa mang orasa ang imong flight? Karong hapon pa. Okay. Tibuok buntag di itang maglublob din sa motel. Anak kita. Dire. Ikaw mingalo kay ko nimo. Mingalo kay ko ini. Gilok, oy Franco, gilok. Trabiasan ni mong makakumot. Lando? Nakakita ka ni Ma'am Julia? Sa'yo mo to milakaw. Milakaw? Nagdali. Siksi man gani kayo to. Dili ka siya mooba ni Sir Franco? Ha? Ang ako, mama, nanawag. Hello, ma? Helena,
Naalang ko isulti ni mo, anak. Oh, unsa man na, ma? Nanawag na ko ang kauban akong jail guard sa una. Oh, o niya? Doon ako no'y tao nga nagpakisusi sa record ni Celes sa prisuhan. Doon ay na-interes sa imong inahan, Helena. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.